Hello guys, it's your boy Aritoy. Yeah. Og karon guys kay adlawng Lunes, May 11. And gikan ko naghatod ni Lucas dito sa iyang eskwelahan. And gusto na kong i-greet tanang mga mama no, mga inahan nga belated Happy Mother's Day. Kay kabalo man ko nga ma-upload ni nga video guys is late na ba, so mo nang belated Happy Mother's Day sa inyong tanan. Ilabi na sa ako ang mama, shout out sa imuha diha me Ana Fe Libria, og sa ako ang manghod nga si Ropa Rose, og siyempre sa ako ang pinalanggang asawa si Janet. And Happy Mother's Day usab sa tanan akong mga iyaan, igagaw, o sa tanang inahan sa tibuok kalibutan. Happy Mother's Day. And kagahapon day guys, nag-celebrate mi sa amuang Mother's Day is narami sa among apartment. Wala mi nang lakaw. Ang ipangutanan ako si Janet kung di ba may mga lakaw, anaampod siya nga dito ra daw mi sa balay kay one day off ra man gud siya. Kagahapon ra din karon balik na sa duty ning gabi so gikapugyan ko siya og lakaw. Mangingon ra siya nga dito ra mi sa balay, so mo to nagbanding-banding ra mi dito sa moang patio. And iya akong ipaluto og spaghetti kay ganahan daw siya mga og spaghetti, so mo to nagluto ko. So karon guys, kay padulong ko sa Walmart para mag-grocery gamay. So karon guys, kinahanglan ko diri sa parking sa Walmart. Then gi-search na ko ang kuan guys ba, ang Mother's Day kung kanus ang nagsugod. Kay wala lang, na-curious lang ko kung nganong naingon ana no. Gi-search na ko siya sa ChatGPT. And kabutang diri nagsugod din siya early 1900s diri sa Amerika. Dayon atong tuig 1908 ang nag-organize ani is si Anna Jarvis. Tama ba o nga kung pagka-pronounce Jarvis or Harvest? Ug ang opisyal nga selebrasyon is ang alala sa iyahang inahan. Dayon ang iyang tumong ani is paghatag og pasidungog sa ato ang mga inahan. Dayon nahimo siyang opisyal nga holiday atong 1914. Tapos gi-celebrate siya guys is every second Monday sa Mayo. Dayon sukad ato ning kalat na siya sa tibuok kalibutan, o ang ubang mga nasod ning awat aning Mother's Day. Og ang uban pod ani is naay kaugalingon nilang mga bersyon sa Mother's Day sa nakalaing-laing lugar no. And mo to guys ang iyang history kung paunsa nagsugod ang ato ang gi-celebrate nga Mother's Day. So yeah, sulod na ko sa Walmart. Pagkaron guys, kinahanglan ko diri sa sulod tips day no sa mga kuan, sa mga wa pa kabaluan pagka mag-grocery ganin mo guys, tapos dili mo gusto nga mapalit ninyo ang dili nyo angay paliton ba, pag buhat gid mo listahan. tipid tips yan mo gyud usahay gud nga kanang dili ta maglista gani sa ato ang pampaliton. Tapos ang ato ang saligan is suroy-suroy lang ta sa ato alang mahinumduman. Ang mahitabo manggod na guys kay kuan ba, makapalit ta og kanang dili pa angay paliton. So mas maayo gyud nga natay listahan kung mag-grocery ta. And ato gyud sundon kung unsay nakalista diri para dili gyud ta makakuan, aron dili ta makagasto ba og sobra. Tapos guys, nagabuhat di og listahan is diri lang sa akong cellphone. Ginabutang lang nako sa notes sa akong cellphone. Ingon ani ang style. Pang take lang nako ng mga
mga kuan diha kanang mga circle aron makabalo ko kung unsa tong mga ako ang mga nakuha. And karon guys kay na human ako og kuan panguha sa ako ang kung unsa tong naa sa akong lista. And padulong na ko mobayad karon guys. So karon guys kay human na ako sa Walmart o pang grocery. And ang next na akong adtuon is ang Costco. Magpagas ra ko dito guys. And last na akong pagas diri sa Costco. Sa hinumduman ako is napato sa mga 5.8. And karon tanaw na to og pila na ang presyo no. So karon guys kinana ko diri sa Costco gasoline. Medyo nagbaba ang iyang presyo guys no. Mao man ni kadalasan natong ginapagas regular gasoline. So 5.4. Alright, mas bintaha. Pangutana, nganong diri man ko sa Costco nagapagas? Kuan man good sa ubang mga gas station niabot na og $6 per gallon ang ilahang presyo didto. So maunang diri ko sa Costco nagapagas. Karon kay nahuman na siya no. Og ang ato ang nabayaran is 54. Manatag pagas. Ang sulod na kong adtuon is katong SF Market kay mopalit ko carrots o kani ang spring onions. So karon kinaabot na ako sa balay guys no, and wala na ako naka-video dito sa may SF Supermarket kay kadali ra man ko dito sa sulod, igor mo ko nagpalit sa carrots o spring onion. And karon guys kay magluto na ko og sudan. Ang putahe din na to for today's video guys is chicken curry. Yeah. So magluto sa ko guys. Hello guys, karon tigasugod na ko og gisa. Nagisa na ko sa akong lamas. Ahos, bombay o ganing luya. And ang gamit na ko nga karne is chicken breast. And giuna na ako gisa ang mga pan guys, panahog, kaning carrots o potato and bell pepper o mushroom. Then ang gamit ng curry is kani guys, nani Japanese curry. Ganyan nani yung sulod. Ang akong tuno guys kay nani lang naka tetra pack. Kay wala man gud tay mapalit diri nga kanang kinagod nga lubi guys ba. Dayon basin natin nga mo guys nganong naay mushroom mga tuwang curry and nganong ingon ani po na akong gigamit nga part sa manok, breast part nga gihiwa na kog panigpis. Kaya ang ako mo kung kuan ni guys style gi copy na ko tong sa kuan ba Thai food gani kaning curry sa Thai kato ilahang red curry or green curry. Share lang nako guys no katong napami sa Nashville dito sa kuan sa Digtay. Lami lang mga kuan dito guys, mga pagkaon lami na to ilang mga curry foods lami. So tiwason sa nako ni guys and magkita lang taon niya inig mga luto na ni. Yeah. And mo na ang iyang tsura guys, luto na siya. So maligo sa ko guys kay kuhaon na ko si Lucas kay kuha na diri 11:40. Kita lang to niya guys. So karon guys kay padulong na ko dito sa school ni Lucas, ako na siyang kuhaon. So inani day akong ginabuhat no, kada human na ko og luto usa ko maligo. Kay kung maligo ko daan mupilit man gud ang baho sa akong giluto ba. Maulaw ta. Pero wala lagi ko kabalo pod kung unsa poy kuan ni no. Dili ba ka tama pasma ani. Eh siyempre init biya ang gikan ka magluto. Then pagkahuman maligo dayon ka. Pero hinoon guys, ang akong gigamit nga tubig hinoon nga maligo ko is warm hinoon. Pero maupod lagi, wala ko kasiguraduhan kung
wala ba siya epekto nga ingunaan ni kadalasan ng ako ang ginabuhat ba. Hello guys, na si Lucas guys, and karon kay pauli na mi. How are you, Lucas? Good. What? What did you do? I used shovel. You use shovel? What else? I used the shovel to dig in the sun. I used the shovel to dig in the sticks. You use a shovel to dig in the sand In the stick. and the sticks? Yeah. I can't see anything. You cannot see anything? I want to go this way. Where? Yeah, we are going to turn left. And here. Yeah, where's your left hand? Over here. Over here. I cannot see it. Over here. Okay, we'll look at the mirror. Where? Over here. Yeah, that is your left hand. Where is your right hand? Where's your right hand? Very good. Can you sing a song, I Have Two Hands? I have two hands, the left and the right, oh, and the pie, green and white, drop them. So we 1, 2, 3, winners, go to see. Yay! Good job! Karon guys, kay naabot namin no, and nako karon sa mong patio. Tapos si Lucas di ay pag abot na mo dire sa apartment, gihilak-hilak siya, gisapot-sapot ba. Tungod sa iyang paghilak-hilak, iyang mama imbis natulog pa kay mo duty karong gabi nakamata. Dili siya ganahan mo kaon, tapos di siya ganahan mo pailis. Gani kay napugos ra namo no, nga ilisan siya. Di ay kay giduka na siya og katulgon. And tuwan na siya dito karon sa kwarto natulog. And karon guys, kay na ako'y i-share sa inyo ha about ani ako ang kuan ba, mga thumbnail karon sa YouTube. Akong ipakita sa inyo ha guys kung giunsa na ako ni. But before ana, i-shoutout sin ako si kuan no, si By Clinton. May comment siya dire ana siya. Kuya no daw kayo ko og kuan kining thumbnail ba, pina Mr. Beast. Unang karon, ako ang i-share sa inyo ha kung giunsa na ako siya pagbuhat. And kaganina dito sa Walmart nahisgutan man nato to kaganina about sa ChatGPT. And diri sa ChatGPT na ako siya gibuhat day guys. Wala ako kabalo kung daghan na ba nakabaloan basta kay ako bago lang ko nakabaloan dili lang di ay kay nang na kay gustong ipangutana ni ChatGPT ang pwede nimo mabuhat, pero pwede po kang magpabuhat sa iya og thumbnail sa imuhang channel. Dayon nakakuha ko ni nga idea day guys kay dito sa isa ra pud ka vlogger, taga Canada pud siya, taga Montreal, si Juan Rice Velasquez. Kay naay kuan dito sa iyang vlog ba nga nahisgutan niya kabahin sa iyang thumbnail si ChatGPT daw ang iyang ginapabuhat. And ako pong gisulayan, ako siyang gidiscover unsaon siya. Then ginani din ako guys share lang nako akong screen. Then muna ni siya sa dili pa siya ingon ani ang porma sa ako ang thumbnail ang akong gibuhat. Kay kada upload na ko og video, kasagdan raman ako si YouTube magpili og ako ang thumbnail. For example, pares ani na siya duha gihatag or tulo, kani og kani. So mamili ko aning duha. Dayon, for example, kani siya. Ako ni siyang i-download. Slow ko na ko niya kaning arrow down. Na pagkahuman na og download ana niya, moari ko sa ChatGPT. Pagkahuman, ako nito slokon ning nay plus sign. Ayan, ako nito slokon.
add photo. So muna na siya. Mag-type pa rin ko diri. Ako lang siya ginatagalog kay kasabot mo na si ChatGPT Tagalog. Type na ko diri. Gumawa ka ng thumbnail 4K quality at lagyan mo ng title. For example guys, ang atong title is It's Your Boy Aritoy. Na for example, yung ana. Tapos ako na siya i-send na yan, magkuhan man na sila guys. Creating image, pero taod-taod pa na siya, mga pila pa na siya ka minuto. So tagad-tagaron lang sa nato. So after mga 2 minutes guys, humana na siya, na kay thumbnail. Tapos imo rin yung pinduton guys kani okay, na-save na imong image. So karon guys, ingon ani nako magbuhat og thumbnail. Tapos kato siya, makita na nito nimo siya sa imong gallery sa imong cellphone. And more to guys no, ako ang ika-share sa inyo about sa ako ang pagbuhat sa ako ang thumbnail. And hinaot ta guys no nga klaro ra to ako ang pag-explain sa inyo og yun sa nako pagbuhat ang ako ang thumbnail. Dayon para dili kayo ni taas niya to ang vlog guys, dire na ni kutob niya to ang video karon. And daghang kay salamat sa inyong makarunayong pagsuporta. Pag amping ka mong tanan diya guys, kay mag-amping sa midre. God bless ka natong tanan. This is your boy Aritoy. Yeah. And kita-kits na lang sa sunod nga video guys. Peace and I'm out.